Ipangandaman sab sa Davao City Police Office kun DCPO ang paghatag og seguridad alang sa sona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. karong adlaw Lunes. Sumala pa ni DCPO City Rector Police Colonel Peter Madria sa interview sa DXDC RMN Davao nga dunay mga PNP personnel nga gikan sa DCPO ang nakaandam o gi-assign nga mubantay sa posibleng paglusad og rally diha sa may Freedom Park, Rojas Avenue ning syudad. Ato minawon ang tipik sa pamahayag ni Police Colonel Peter Bauzon Madria. Ngayon wala pa kami namomonitor ng magkakantak ng rally, pero nakaprepare na rin kami. Meron kaming deployment plan, security plan na ipapatupad during the zone. Gipaniguro sab sa DCPO nga walay mga kakulian or ma-encounter nga problema atol sa mga aktibidad. Ingon man, malaumon ang opisyal nga mahimong hapsay og malinawon ang sona ni PBBM. Supling na pahimang ng opisyal ngadto sa mga reliyista nga tumanon gihapon ang mga guidelines or polisiya subay sa gipatuman nga ordinansa sa dakbayan.